Anaa sa usa ka gatos ka mga balay sa Barangay Lubogan sa Davao City ang nasunog. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara miabot sa kaduhang alarma ang sunog nga milamoy sa sobra gatos ka mga kabalayan dinhi sa Barangay Lubogan, Turil District, Davao City. Ato sa mga sunog, tulo ka mga residente ang samdan, human nga nakahiagom sila og minor burn injuries. Layo pa lang, makita ang bagang aso nga milukop sa kalangitan mag-alas 5 Miyerkules sa hapon. Gilamoy na diay sa dakong kalayo ang kabalayan sa Purok 16 Barangay Lubogan sa Turil District, Davao City. Paspas mikanit ang kalayo sanglit sagad gama sa light materials o dikit-dikit sab ang mga balay. Gilayon sab nga miresponde ang kabomberuhan. Nagtinabangay na ang BFP, Fire Auxiliary ug Central 911 ug volunteer firefighters sa pagpakgang sa kalayo. Wala kayo nakuha gamit? Wala akong mga nagkasalba naman nanda sa pikas balay. Wala mga importante, wala. Wala mga itabang. Usa sa mga gilayong naabo ang balay nila John. Natulog ko sir, tapos pukaw ko sa papa, nung bangon nung sunog. Mga to, nagdali-dali, migalsa niya akong makina. Mauna to siya. Dali kayo ni Kuyanap ang sunog sir. Asa nagsugod ang kalayo sir? Drado sa tunga. Naabusab ang balay nila Marvin nga ikatulo gikan sa balay kung asa matud pa nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo. Mga gamit, pero mga hindi kuhan po. Saan po, mga sinina lang. Tapos sinina lang. Ora po namang nakuhan. Paspas gini. Oh, paspas kayo di makaya. Di makaya ang kalayo. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Sumala sa BFP Davao, dunay tulo ka residente nga nakahiagom og minor burn injuries. Sa inisyal nga ihap, ana sa usa ka gatos ka mga balay ang totally damaged. Din moabot sa sobra 1 million pesos ang danyo sa maong sunog. Ginasuta pa ang ihap sa mga pamilyang mipakwit sa gym sa Purok 3 sa maong barangay. Giandam na sab sa LGU ang mga hinabang ay ihatag sa mga apektado sa sunog. Parayon pa sab ginasuta ang tinubdan sa pag-ulbos sa kalayo. Sara, nakita karon dinhi sa may Odha Gym sa Purok 3 Barangay Lubogan kung asa temporaryong nagdinera mga apektadong residente. O kapadayon sa karon ang interview sa mga apektadong residente sa mga personahe sa City Social Welfare and Development Office o sa inisyal nga ihap no latest na sa 117 ka mga pamilyang apektado o posible pang musaka ang maong ihap o galing nga may interview na tanan ng mga apektadong residente. So, doon ay mga malumong kasing-kasing nga muhatag og tabang labi na sa pagkaon ug mga kagamitan kinahanglan sa mga apektadong residente, mamahimo silang mudang dinhi sa may Odha Gym sa gitnaa ang mga personahe sa CSWDO. Nakatutok sab ang kini mga opisyal sa barangay, ang barangay council no sa sitwasyon sa mga residente, pinaagi silang kapitan nga si Kapitan Levy Fortuna. Doon na nasab no mga disaster relief boxes dinhi as the government of Davao ug baguhay lang naghatod og relief boxes ang Office of the Vice President dinhi. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.